ba ka? Andam na. Hinahinay lang og tunog ang brake dayon paandara ang makina. Kabalo ra ba ka kung asa diha ang paatras o paabante? Ang paabanti kay D. Dayon paatras kay R. Kursunada na gid ka? Hinay-hinay lang ha. Andam na ka? Okay. Nung, diretso lang ang dagan. Nung, dili man idula. Kontrolon lang ang manubila. Unumduman kung unsay abanti ug paatras. Dili ka kasabot ana? Anong, unang adlaw pa lang sa akong pag-drive. Masipyat jud ko. Taasi ko nagamay ang pasensya diha. Pero katong ga-practice kog drive, kasalang man ako gipagtisan. Lisuyoy kayo? Unya, dili man ko parehas nimo. Nga maayo kaayo. Nung, aka ato. Nung. Matay, aha man ka adto nung. Nung! Balik na ko dire. Mag-ihap ko tamay ikatulo. Kung dili gali ka mo balik dire, mulakaw gyud ko. Nung! Agay! Yati sakita, uy. Usa. Duha. Yate. Sige, magpaubos na lang ko. Tang-tang po na itong kukos of magawa, eh.